RMN Drama, mudtalit ka ninyo ng laing sugilanon nga sinuwap ni Francis Iliaga Espares. Sa dili ba mag-sparring? Stretching una! Oy, Nay Blackie! Sunod! 1, 2, 3! Oh! Kinsa ka mo! Kinsa inyong karate instructor, ha? Ako! Yapa! Ay! Nay Blackie! Ni ay patik! Ay! Salamat ka! Nasadyang ko ni mo dayagin na! Kinsa mo? Di ami! Aron sa pagbungkag aning imong karate gym! Way si bisan kinsa nga makabungkag ini. Nagunitan ako imong ubol-ubol. Langkaton ko ni pinaagi sa kong mga kamot. Ayaw! Sige na, Atab! Bakit ako sa mong abilidad? Lingaw ako. Mutanaw ko sa o mo paglipay ako sa kabatan o kwapang babae. Magaon, sugat ko na! Oh. Pada ngimitaroy sa agtang sa kong Atab. Ala ko, mas... Dia pa! Nasamot ang akong kahinam. Nga inanay ngimigawas ang dugo sa hamis mong panit agi sa bunal. Karon, papughol ko ka na. Pinaagi sa akong dila. Tama sa hilo sa kubra ang imong mga puong. Ug sama sa malang bitin ang imong dila. Ug putlon ko kini. Inaagi sa akong mga kamot. Sa akong mga kamot. Unsa man ang tanghaga nga naglimit limaong sugilan. Sinuwat og direksyon ni Francis Iliaga Espares. Musical scoring Randy Nakudatayan. Sound Aldwin Nakuda. Audio editor Jeffrey Caburada. Dalit sa RMN Drama. O karon mga higala, niya nagkaroon ang laing sumpay ng sugilan nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Espares nga naguluhan sa akong mga kamot. Nyarito ko. Nakita na ko katong gingalarong gatina na sa merkado. Nangumpra. Okay. Panahon na nga hataga na itong leksyon ang garaon kayong babae. Siya pala kaakog tubag-tubag na ako. At di man na, upawi katong bayhana. Reklaro, Nyarito. Magtanaw ko. Guyura o upawi. Nakasabot. Karon tayo, Nyarito. Oh, buhata sa labing madaling panahon, Dadas Plaza, ha? Aron makita ko ang inyong mga pagkabuhaton. Pating, Nyarito. Buhata yun sa labing madaling panahon. Aray na ko, Nyarito. Pag nagkauban, nga duha mo. Oh, sige. Dadon ako sa tangking. Pagdali. Aray na ko, Nyarito. Oo. Tanaw na to. Ug asa kutob ang imong gara-gara atina. Jordan na paygida nga pangahan sa pagduwag basketball. May kompetensya pa sa kong abilidad sa 3 points. Shit. Balihibad pa sa tanihag ni Daddy nga siya gastuhan aron makahuman sa pag-eskwela. Iyang ginsulto si Daddy. Bullshit siya. Wa pa makasulti si Athena. Kung unsay gikumbinser ni Don Tiburcio niya. Unsa gyud ka? Kaya tagan siya premyo ni Don Tiburcio. Unsa sa kayo sos bakok kang niyang OI. Okay. Sakto na kining ato na kumpra. O, Nay Blackie, sakto na ni. Sige, manggaw sa Dadas Merkado. Banggag sa ilong. Tala. Kawan, tangking. Tingnan na. Nagkadoon na sila. Ready na ko? Okay. Doon na lang siya. Hey! Puno mo! Ano mo? Uy, nganong gipahunong man may ninyo? Sir,
Uyog na ko, ikaw. Ari kita sa Bay Plaza. Uy, maupunsong das plaza, sir. Pusing-pusing dito. Ha? Kuyog lang, kuyog. Tara. Galing, nga naman, o sabay, tuyo ninyo. Ay, pangutan na. Ay, Double impact. Ay, bulan. Kabuang niya. Buang ka man mo eh. Pares ka man. Ayaw pala ka. Kalit mo lang mo. Palag ka ganit. Bungka ng naong mo. Yay. Ako ba, sa'yo na kayo ninyong pasakit og tao, no? Kung kamoy buhatan, malipay mo. Ay, ayaw matro. Hanggaw ka, ha? Hanggaw ka? Gusto kang punan na to. Bunan ba na? Gisagang ni mo. Ayaw, anak, sakit na. Kalihog lang. Pahawa sa mga gianan. Paulit nami. Hawa. Dili. Kinahanglan mo tuman ka sa kung gusto. Mukuyog ka nga to sa plaza. O kung di ko mukuyog, unsay may tabo. Guyuron ka. Mao ba? Di ko baboy nga imong guyuron dong. Oo, pwes din tumura. Guyuron ka. Dili. Kana. Ay, takiri. Iya kang gibulas yuta. Mirisi kang buang ka. Mirisi ka. Muna yung angay mo. Laki. Dugo man imong mouth, noy. Animal na wala. Bangun. Karon ni apap na. Gusto na. Ayaw na. Utro ka kilip. Ha? Yay. Asa naman niya ako gisugo. Ganun wa pa man mabalik. Mga tadyaw ni mga tawhana. Kadugay ba? Tara dali, motosiklo. Tayatin na. Tara dali. Si Blackie ka na. O, si Athena. Oh, asa man nga ako magsinugo? Uy, Senyorito Federico. Naade ka diha. Oh, Inusara raman lagi ka. Nag-inom pa. Huwag ka uban? wa. Abi na ko game mo tong mga sakop ang namarigla na mo. Unsa? Doon na marigla na mo. Gitang paros taos Blackie. Huwag ako, buot ako dados plaza. Mao ba? O, asa na sila? Nangatog ay. Palitos kanal. Unsa? Iya itong mga bata-bata, Tina. Iya itong mga bata-bata. Oh, pasagdi. Ano? Sige, angkas na. Ako'y drive, Noy Blackie. Ako'y drive. Angkas ka. Oo, sige. Asa mayawi? Dala. Okay. Gila Noy, angkas na Noy Blackie. Whoops. Okay, ato na ta. Ayaw mong panoon ako. Nanimaho mong kanal. Palayo. Pamusilo to mo mga buanga mo. Oo, Nyorito. Ayaw mo na mong pakita ko na. Ha? Kaya nagsipok ni ko. Nyorito. Ano ba nahagba mo sa kanal, ha? May magtuod Nyorito nga. Kusgan dyan, kusgan ka itong hinampag na baway. Tinood na. Kusog pagkain kubo. Nag-ijudo mi. Dito may tugpa sa kanal. Tinood na. Oh, imposible. Nahimong posible Nyorito. Tinood na. Ang buwanga lagi gawa. Buwanga gaw Matilde. Oy, buwanga. Ako kitang paros. Ha? Usman pa unta. Usman pa unta. Pero, di ako sa Athena. Justin man silang Athena. Kaloy, Gino. Dito tugpas kanal ang doha. Ay, Ginoo ko. Mudaghan ang kontra ning Athena. Pero, wala man, ikaw raming, nanalipod sa among kaugalingon, oy. Bisan na Blackie. Muram lalaki sa Athena. Grabe ginaging kaaway sa duha ka lalaki. Klare! Ay, nagdugang ang akong kabalakan ni mo, Athena. Nay, Matilde. O sa may mahitabo, ha? Kung pick-upon ka na, ug unya, hipuson ka. Kung pagbuot nagiskaytasan nga ikaw matapos, bisag matuog ka nay, mamatay kag diretsyo. Athena. Dito kahadlo ka ng kamatayon, nay. Pero kung mapagka-instructions taas na patiyon ka, di pa dyan ka mamatay, nay, oy. Pero kung magpakita na giti mailhan, ay kabala ka, nay. Palibaran ko ang kamatayon.
Athena. Unsa magkahangsol nga pagitabo ning atong sugilanon nga naguluhan sa atong mga kamot. Tagsuwat og direktor Francis Iliaga Espares, musical scoring Rondin Nakurda-Tayed, audio editor Jeffrey Cabonada, ang atong sound band Aldwin Nakurda. Dalit kaninyo sa RMN Drama.